For today's video mga katil, ako ning gibidyohan ning kining bataa mga katil tungod kay luoy kay mga katil unta at ato ning matabangan ni mga katil unta daghang mo padala og mo hatag og mga hinabang. For today's video mga katil, ato mi sa birthday kay birthday man sa bata atong kan. Awa makitaan ni merong bata kung sa ka kan pilay na edad ng bataran. 9 nga. Kunti kanang polio ba, no? Polio. Gagmay kay ang duha ka tiil tan-awa kita niyo ron. Birthday niya karon mga katil. Unang gipalitan mo og cook kay imbitar namin nga padtuon mi dare mo nang shout out. Itanom na yung tayabi. Shout out. Ay naku pa apil sila do. Minsan di ko sa pa. Lagi pangkuan sundan. Yung papod. Ana, tamo na Arang mga body. Body. Paadi re, bukan diyan pwede. Oh. Moto ilang balay dito mga katilo. So dito katong may mga atop, mo na ilang balay dia. Aglok sa katilo. Oh, ya. Pa dito ang mga tuan ano. Kuanya. Pa. Oh, dool na abot na dool lang may mga tel. Harap ito deh. Harap ito deh. Ano ba? Okay, nakuha pa kita sa akong CCTV. Saban ako deh. Dari kinamagulangan atong bata, bro. Oh, malangkat na. Wala. Kuha man na maig na. Kuha nilang balay mga katil. Agay patag sa pa. Dito ta sa kusina di mga katil. Diri lang kay nakoy di June. Kamanon. Kaman siya? Ha? Nawa lagi, manaka lagi di sa kaon ni ganiya wa gyud. Oy, biar ka, baka pag misis dia. Mga katil. Birthday karon no. Oh. Birthday dong. Naglain pang ginhawa. Unta na dagang matabang ani nga bata gumikan kay ako mismo nagtan-aw naluoy jud ko sa iyang sitwasyon mga katiil
no, bisan ni nani ako ang gibati mga katil, pero bati gid tag kaluoy no kini nga bata mga katil, kay ang iya na tong lula magdaladala ni mga katil sa diyang musimba sila sa diha sa tumboy na Dios. Iya gyud tang lula magdadala ni mga katil. Una nga nananggid ko sa iya mga katil nga bisan pag-post lang ani karon, sa pag-post lang nako sa social media unta daghang motabang ani nga bata, daghang magpadala nami sikas number nga akong ibutang diri ani nga video, unta daghang mo hatag og mga ginagmay, bisa ginagmay lang mga katil, dako na kay nagkatabang sa ilaha mga katil. Kaya ako mismo maoro gini ako ang matabang adto sa ilaha mga katil, kay kabalo na mo nga naputay gibati, pero at least mga katil unta ato ning matabangan nga ini nga bata kay luoy jud kayo sa iyang kahimtang, bisan tuod na dala na daanan na siyang pag-anak, pero ugbot na to unaw-naon luoy jud kayo mga katil. Muna nga bisan pag-share ani nga video dako na kay nagkatabang og salamat sa iyong tanan.